ka-adventure ang mga channel Renato Kilaton o ka-adventure atong ariyo ng panginabuhian sa mga bulanon kining mga buay og tubig ka-adventure. Okay, kanang mayong hapon sir, hapon. Koy. Okay, ka-adventure ato karon sir. Dugay na kang mga buhay sir. Mga pila ka katuig na ka sir? Napo ka tuig. Mo na ginay imong panginabuhian sir. Minyo na sir? Ulitaw pa ka-adventure. Kasi nga na to? Wilfredo. Wilfredo Digamo. Okay man. Nakabo karon. Tubig. Ka-adventure to makita ka ka-adventure yang imo ning kariton? Hindi ang silingan. Silingan. Pila pa na to ron? 43 ako na igon. 43 ka-adventure. Nakita to ka-adventure na mani panginabuhian sa mga bulanon ka-adventure. Sud sa na po ka tuig. Tagpila may palit sa galon ka, sir? Tag 5. Taga-adlaw ka magsigikaos. Alay. Taga-adlaw. Ka-adventure niya. So sa kadlaw pila may sa pion nimo? Nagato. Nay 100. 70 20. Depende sa magpagbo. Depende sa magpagabo. Unya og layo pila man ang container? Dagis. Pila imong kargaron? Unom ka container. Ka-adventure makita na to ka-adventure. Ang unom ka bu container. Ang upat na lisod. Duha na lay ka-adventure kay tapay nagkabo lang yung ka-adventure makita karon. Si Wilfredo Digamon na diri sa Barangay Ilihan, lungsod sa Ubay. Ato makikita ka-adventure ang panginabuhian sa mga bulanon kining tigkabo og tubig ka-adventure. Matagbahay sir imong hatdan sir? Depende sa magpa-deliver. Okay ka-adventure ato makita karon ang usa ka atong nga katawhan ka-adventure nga ayang panginabuhian ang tig-deliver og tubig ka-adventure. Yang buhat ka-adventure magkabuo siya tubig. Unya paliton mga katawhan og tag 5 sir, tag 5. Tag 5. Mo na gyud ang iyang panginabuhi ka-adventure so sa napo ka tuig kining tikaos og tubig ka-adventure. Ato makita diri ka-adventure. Ari ka magkabo sir? Ali sir, ari ka magkabo. Hapit na mapuno sir. Osa libre ni diri sir sa barangay? Libre ka-adventure diri sa barangay. Shout out po sa mga barangay official sa Ilihan. Anak karon sa barangay Ilihan ka-adventure. Kao ba na si Sir Wilfredo Digamon ang tigkabo og tubig nga i-deliver sa Matagbay ka-adventure. Tag 5 ang container. Tag 5 sir. Unya libre sa barangay ni. Gilibre sa barangay ang tubig diri ka-adventure. Nga karon si Sir Wilfredo karon ka-adventure nga nagsud na og tubig sa container ka-adventure. Unya to anay upat nga nasudlan sa iyang kariton ka-adventure. Mo na iyang kariton ka-adventure mo na siya iyang hatdanan padung sa mga katawhan kato man nagpa-deliver og tubig ka-adventure. Mo na iyang kariton ka-adventure niya naa siya upat ka container na sudlan ka-adventure. Unya nagabutan ni ka-adventure palito ni dito sa mga katawhan og tag 5 ang container. Mo ni sa trabaho ni Sir Wilfredo sud sa napo ka tuig ka-adventure diri sa barangay Ilihan, lungsod sa Ubay ka-adventure. Ato makita karon si Sir Wilfredo container nga gisudlan ni Sir Wilfredo. Ato makita ka-adventure ikarga na siyang kariton ang container ka-adventure. Ikarga na nimo sir? Ka-adventure sa mga katawhan nga magkabuo diri ka-adventure. Mo ni nakaninot diri sa Ilihan kay ang ilang tubig wala pa bari ka-adventure, gilibre na ka-adventure. Unya hapit na mapuno ang container ka-adventure nga gisudlan ni sir. Mo ni ang laser. Ang lasa ni ka-adventure, so makita karon. What's up ka-adventure? Now karon sa barangay Ilihan, lungsod sa Ubay. Ato makita ka ka-adventure ang atong kaigsuonan nga bulanon.
ang iyang panginabuyan ka-adventure kining tig kaos og tubig ka-adventure, tig kabuog tubig. Unya iya pong i-deliver sa mga katawan kana sir kana sa iwura ng mga silingan gibilin kanang galona ng container balik ko na sa giya o ka-adventure apit na puno na ka-adventure ta makita karon ka-adventure. Okay, onya sir kanang ihatod na siya sir. O ka-adventure ato makita karon gituod na sir ang kariton. Mo ni iyang hatdanan ka-adventure. Mo ni yung panginabuyan matag adlaw sir. Siya tigkabo ka-adventure og tubig matag adlaw ka-adventure. Kini si sir Wilfredo Digamo nani siya kapansanan ka-adventure nani siya sakit sa una ka-adventure unya karon 42 anyos na si sir Wilfredo Digamon ka-adventure. Mo ni iyang panginabuyan sud sa napo ka tuig. Nakita siya sakit ka-adventure nga polio. Sa bata pa ka sir? Sa gamay pa siya ka-adventure. What's up ka-adventure? Ito makita karon si Sir Wilfredo ka-adventure. Oy ka-adventure, nihunong na si Sir Wilfredo. Ihatod na niyo mo sir, dere sir. Oy ka-adventure, ihatod niya dere. Pila ka container ila sir? Tulo ka container, oh sige sir. Okay, what's up ka-adventure? Gihatod na ni Sir Agduha. Tulo ka container ilang gi-order sir? Okay, what's up ka-adventure? Nag-deliver na si Sir og tulo ka container diri ka-adventure. Mayong hapon sir. Mayong hapon.
ka-adventure. Ato na kusina hatod. O ka-adventure, ari sa itako na siya line tuber sa ibili na nimo sir. Ma'am, mayong hapon ma'am. Oh, mayong hapon oh. Okay. Napayosak. Tulo ka container ilang ma'am? Taga-adlaw yung ka magpa-deliver og tubig ma'am? Kita ka-adventure. Si Wilfredo Digamo. Bisag na ay kapansanan si Sir ka-adventure, ato makita ang iyang pagpursigi. Naningkamot siya ka-adventure. Muna yun iyang panginabuyan ka-adventure sod sa napo katoy ka-adventure. Kining deliver og tubig. Karon ka-adventure naghatod siya og tulo ka container karon diri sa iyang suki ka-adventure nga iyang gihatdan ka-adventure og tulo ka container ka-adventure. Katong tulo sir na po'y laig tag-iya to sir. Ka-adventure na ay tulo ka-adventure ihatod po na siyang mga suki ka-adventure. Ato makita. What's up ka-adventure? Ako karon sa Barangay Ilihan, lungsod sa Ubay. Ato makita ang panginabuhian sa atong bulanon ka-adventure. Si Sir Wilfredo Digamo. Nag-deliver siya og tubig sa iyang mga suki ka-adventure. Siya ang kaos og tubig unya paliton sa mga suki niya og tag 5 ang container ka-adventure. What's up ka-adventure? Makita na to ang atong kaigsuunan. Kanang tulo sir, di ana ra na unahan sir. Ato dito. Ni-standby sa sir kay muli ko siya ka-adventure na pay sakyanan. Kung makita ka ka-adventure. Diri na may hatod sir. O adventure, diri kaning tulo sir, ari diri. Kaning tulo.
Pikas mo daw sa kabubong. Oy, ka-adventure ato makita si Sir Wilfredo. Hapon, sir. Yan yung tubig nga deliver, sir? Ila, oh. Ayun po, hapon, ma'am. All ka-adventure, gideliver na ni Sir Wilfredo ang tubig. Pagkatapos sa ka-container, sir. Asa man to, sir? Ilagay hapon? Okay, ka-adventure, ito makita ang panginabuyan sa Bulanon. Kini si Sir Wilfredo, amo na yung panginabuyan sa na po katuig ka-adventure. Oy, ka-adventure, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ato makita ka lang panginabuyan sa Bulanon ka-adventure, kining pagkabo ni sa tubig ni Sir, ti siya tighatod og tubig diri sa mga balay-balay ka-adventure. Alas na siya, sir. Anya, magkabo na po ka umapuhon. Sir, okay, ka-adventure, tulo ra ka container yung gi-order, ma'am? Daghan, okay, ka-adventure, daghan lang gi-order ni ma'am. Unya ginahinay laghakot nila. Okay. Bali 75 ang ako ang mabayad ana. 75. Sige na siya kabo de, ma'am. Okay, kasi nga na to, ma'am. Judith. Judith. Okay, ka-adventure ato makita po si Ma'am Judith. Igun sa man si Sir Wilfredo. Gagaw. Igagaw. Anya, usa po gibati niyo, ma'am? Polio ko. Pareha ka Sir Wilfredo. Unya, nganong kasi Wilfredo nadali siya? Nadali mo na. Sa hilot. Ari sa Wilfredo, gusto sa Wilfredo paway sa Sir Wilfredo. Ako tulo ko na ko katuig gilantan. Tuloy ka katuig, Ma'am Gilantan. Ato sang imamaton ka-adventure si Ma'am, kasi nga na, Ma'am? Judith. Waskin. Waskin si Sir, kanang digamo. Oh, digamo. Okay, kasagaran na. Iyahang papa, igagaw pud sa ko ang mama. Ang papa igagaw sa iyong mama. Mo na ang silbi pagumangkon nimo si pagagawan si Sir Wilfredo. Siya yung tigabo niyong tubig, ma'am? Oo, okay. Kini ako ang Paris. Trabaho man. Asa ka trabaho, sir? Sa Altoras? Oh, Mariñas. Mariñas, okay. Oy, ka-adventure na ako sa balay ni Ma'am Judith. Ma'am Judith, karon ka-adventure, wala to dama si Ma'am Judith na po siya gibati nga pulyo. Unya ka-adventure kantong basing na yung mga malumong nga kasing-kasing ato silang tabangan kay si Ma'am Judith karon sa iyang sitwasyon, luoy kay ka-adventure basing na yung mga sobraan sa blessing diha atong tabangan. Unya ang iya pong igagaw sa pagmangkot sa paggagawan si Sir Wilfredo na apoy sakit nga polio ka-adventure. Nakita na to gani ang iyang pagpaningkamot, naghatod jud siya tubig tagsingko ag container, iya yung ka-adventure para sa iyang pamilya makatabang siya. Mga ka-adventure, karon ka-adventure, maginaot ka-adventure katong mga ay mga malumong nga kasing-kasing ato silang tabangan. Apil po si Ma'am Judith ka-adventure. Adventure, karon ka-adventure nakita nato ang sitwasyon humanag hatod si Sir Wilfredo og tubig ka-adventure niya.
napod si Ma'am Judith atong nakita ang iyang sitwasyon ka-adventure. Katong na yung mga malumong kasing-kasing ato silang tabangan ka-adventure basig sobra na yung blessing diha. Ato lang tabangan sila ka-adventure. Ako lang butang ang seal number sa screen ka-adventure. Bisag ginagmay ng ka-adventure para nila ato makita nga 3 years old pa si Ma'am nga di kalakaw hangtod karon ka-adventure nya ang ilang panginabuhian igo-igo ra po sa ilang pamilya ato makita ka-adventure. Okay ma'am, kanang basing na kay kasulti sa itong mga katawhan ma'am, basing sige ma'am. Nang may hapon kaninyong tanan. Manghinaot ko nga kinsa tay malumog kasing-kasing nga mo tabang namo. Okay lang. At least makita po sa mga katawhan nga atong at makatong kinahanglanon ba kada sing na yung mga sobraan sa blessing mo pa ambit sa ilang blessing ma'am. At least man atong mga katawhan o mga sa ilarang dughan o pila ilang i-share at least makita nato ang sitwasyon ni ma'am. Mo gyud atong angay tabangan ka-adventure. Kay makita man nato ang sitwasyon ni ma'am. Unya na sila sa kabuk anak si sir ang iyang panginabuhian igo ra. Unang ka-adventure, daghang salamat ma'am ha. Unya makita nato ang sitwasyon ka-adventure si Ma'am Silvie pag umangkon si Silver Alfredo. Ngunit tighatod og tubig ni Ma'am diri sa Barangay Ilihan ka-adventure lungsod sa Ubay. At makita ka-adventure. Una kinsa tong malumong nga kasing-kasing ka-adventure atong tabangan sila ka-adventure. Napod si Silver Alfredo Bigamon. Unya ka-adventure. Maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pa-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagon nga video. Kaya salamat ka-adventure. Kaway sir, kaway. Kaway ma'am. Kaway. Kaya salamat ka-adventure.